Daghang salamat. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Pag-ampo kang Senior San Roque, maluloy ang yamot nga Dios, Ginoo ug Amahan nga mahigugmaon. Gihatagan mo kami og tambal sa among mga balatian diha kang Senior San Roque. Aron tungod sa iyang panabang, makita namo ang kaayo sa kalag ug sa lawas. Nagapasalamat kami kanimo tungod sa mga bertudis nga gihiyas mo kaniya, kay siya nga among dangpanan nga tambal sa mga sakit nga mananakod. Ipaiway mo kanamo ang mga sakit nga mananakod, ilabi na ang COVID-19. O Amahan nga mahigugmaon, nga tungod sa mga pahanungdan sa imong matamis o yamot nga anak, o tungod sa mga bertudis ni San Roque nga among langitnon nga tambal, og ingon man diampo namo kanimo ang Santa Iglesia Katolika, ang Santo Papa nga Pangulo, ang mga haring Kristiyanos, aron magpadayon gihapon sa pagsilbi kanimo, ug ang mga iris ug dili binunyagan. Managbalik ug muila kanimo, ingon man luwason mo ang mga kalag sa purgatorio ug ang anaa sa salang mortal, aron mahigawas ni anang hilo nga infernohanon sa mga sala. Aron kaming tanan mubati sa katamis ni ining langitton nga tambal, og maabot namo tungod kaniya ang dayon nga katamis dito sa langit. Amen. Amahan namo naka sa langit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dawatan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karunog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ng imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mahanog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Amahan namo nakasalangit, pagdaygon ng imong ngalan, maabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa dautan. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios sa naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Karon mao ang ikaunom nga Domingo sa Pasko sa pagabanhaw. Tema: pagtuon o gugma, pagpuyo sa gugma. Ang kinauyukan sa mga mando mao ang gugma, apan ang pagpakahibaw niini dili paigo kundili ang pagpuyo niini. Kinahanglan tinuod nga makat-on kita unsaon pagigugma, apan dugang pa makaton usab kita sa paghatag niini og konkretong pagpadayag diha sa atong pagpuyo. Atong iyampo nga ang gipasalig nga magtatabang ang Espiritu Santo, mudasig kanato sa pag-atubang niining maong hagit nga may hugot nga paglahutay.
Ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaak kaninyo, Manaw sa mga kaigsunan ko diha ni Kristo. Karon ang ikaunom nga Domingo sulod nining Santos nga misa atong ining ihalad alang sa tanang mga frontliners sa tibuok kalibutan nga unta ipahilayo sila sa kakuyaw nining virus. Ato usab nga yampo ang ilang tibuok pamilya nga unta maprotektahan, malayo sa maong virus usab. Ato usab nga appeal sa atong mga pagampo katong mga tawo nga atong gisaaran nga atong iampo. Kung garon mahimong kita nga ngayan ug takos sa pagsaulong ning Santos nga misa, atong pangayoon nga to sa Ginoo nga pasaylo ug kaluoy. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Magampo kita. Makagagahom nga Dios, himua nga makasaulog kami uban sa madasigong pagbati sa mga adlaw sa kalipay, sa nabanhaw nga Ginoo, aron ipadayag namo sa among kinabuhi ang gugma
nga among gisaulog. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Unang pagbasa, kinutlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Miadto si Filipe sa usa ka syudad sa Samaria, ug didto giwalihan niya ang mga katawhan mahitungod sa Mesiyas. Naghiusa ang mga tao pagpaminaw sa gisulti ni Filipe, sa dihang nakabati sila kaniya ug nakakita sa mga milagro nga iyang gibuhat. Nanggula ang mga yawa gikan sa daghang mga tao ug naninggit pagkusog, ug daghan usab ang mga paralitiko ug mga bakol nga nangaayo. Busa nalipay pag-ayo ang tibuok Samaria. Ang mga apostolis nga nidto sa Jerusalem nakadungog nga ang mga taga Samaria midawat sa pulong sa Dios. Busa ilang ipadala si Pedro ug si Juan ngadto kanila. Sa pag-abot nila, magampo sila nga ang mga magtotoo makadawat unta sa Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo wala pa man mukunsad bisan sa usa kanila. Nabuniyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya si Pedro ug si Juan mipandog kanila sa ilang mga kamot ug nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Salmo Responsorio. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Singgit kamo nga malipayon ngadto sa Dios, kamong tanan diha sa yuta. Awitig pagdaig alang sa himaya ang iyang ngalan. Isangyaw ang iyang mahimayaong kadaiganan. Ingna ang Dios pagka makataha sa imong mga buhat. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pagsimba ang yuta o pagpawita o pagdaig ngadto kanimo. Paawita og mga pagdaig alang sa imong ngalan. Umari kamo og tanawa ang mga buhat sa Dios, ang iyang makataha nga mga buhat sa taliwala sa mga tao. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Gihimo niya ang yuta nga mamala ug ang kadagatan latas sa suba nang lakaw sila. Busa magsadya kita diha kaniya. Nagahari siya pinaagi siyang gahom hangtod sa kahangturan. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Pamati karon kamong tanang mahadlokon sa Dios, samtang ipahayag ko unsa ang iyang gibuhat kanako. Dalaygo ng Dios nga wala magtunginga kanako sa akong pangayo sa iyang kaluoy. Pasinggita ang tibuok yuta ngadto sa Dios uban sa kasadya. Ikaduhang pagbasa, kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pedro. Hinunua, pasindunggi ninyo si Kristo diha sa iyang mga kasing-kasing o himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhat kini sa kalumo o pagtahod. Bato ni ang malinis nga konsensya aron nga kung kamo bugal-bugalan kadtong nagsaway sa inyong maayong pamatasan, ingon man nga sumusunod kang Kristo, maulawan tungod sa ilang gipanulti. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa maayo kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan.
Kay si Kristo mismo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala, ang matarong alang sa mga dili matarong, aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Ipatay siya ingon nga espiritu. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kini. ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Himayaw ni ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, kung nahigugma kamo kanako, tumanan ninyo ang akong mga sugo. Mangayo ako sa amahan, ug hatagan kamo niya sa laing manlalaban, ang espiritu sa kamatuuran. Kung makiguban kaninyo, aron makiguban kaninyo hangtod sa kahangturan. Ang kalibutan, dili makadawat kaniya, kay dili man kini makakita ni makaila kaniya. Apan nakaila kamo kaniya, ug nag-uban siya, ug nagpuyo diha kaninyo. Dili ko kamo pasagdan nga mag-inusara. Mubalik ako sa dili madugay. Ang kalibutan dili na makakita kanako. Apan makakita kamo kanako. Ug kay ako buhi man. Mabuhi usab kamo. Inig-abot ni adtong adlawa, mahibalo kamo nga ako anaa sa amahan. Ug kamo anaa kanako, ingon nga ako anaa usab kaninyo. Ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ako usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Maayong buntag kanyang tanan. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, ang atong santos nga Ebanghelyo karon apasumpay sa mga diskurso nga gihimo ni Hesus didto sa pagsaulog nila sa katapusang panihapon didto sa upper room. Ang mga diskurso nga atong gibasa panahon sa Huwebes Santo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, diha sa atong santos nga ebanghelyo karon nga gisulti ni Hesus, kini naghatag og mixed emotions, managlahi nga pagbati sa iyang mga apostoles. Ang uban, no, aduna sila gibati nga kalipay, apan nag-uul usab sila. No? Nalipay tungod kay
o naguol tungod kay dili madugay mubiya na si Jesus kanila. Dili madugay, dili na nila makita o makauban ang Ginoo. Gibati usab nila ang kalipay tungod kay di ay siya completely mawala. Ipadala niya ang Espiritu Santo ngadto sa iyang mga apostoles aron mahimong manlalaban, mahimong maggiya kanila, padulong ngadto sa ilahang tagsa-tagsa ka misyon, sa ilang pagpadayon, sa iyang gisugdan nga misyon. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, diha sa atong santos nga ebanghelyo karon, si Jesus nagpakita, nagpasabot sa iyang mga tinun-an sa relasyon kabahin sa obedience o sa gugma. Matud pa ni Jesus kining obedience, kaning pagkamatinumanon o pagkamahigugmaon, manag-uban yun ni sila. No? Dili yun ni sila pwede nga bulagon. Si Jesus miingon, ang mudawat sa akong mga sugo ug magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Ang akong amahan mahigugma kaniya nga nahigugma kanako. Ug usab mahigugma kaniya ug magpaila sa akong kaugalingon ngadto kaniya. Mao ni akong buot ipasabot nga ang gugma ug ang obedience managtapot kayon. Dili gyud nimo pwede bulagon. Dili nimo pwedeng ingnon nga nahigugma ka sa Ginoo pero sa iyang mga katumanan dili ka mosunod. Dili pwede nga moingon nga ang imong paghigugma sa Ginoo hinurot apan wala kay paghigugma o paghangop sa iyang mga kasubuan. Sa laing bahin usab, dili usab nimo pwedeng ingnon nga nagatuman ka sa mga sugo sa Ginoo apan wala ka mahigugma niya. Sa laing bahin, sama ra nga akong giingon, ang nahigugma sa Ginoo nagtuman sa iyang sugo. Ang wala magtuman sa iyang sugo, wala mahigugma o tinuoray sa Ginoo. Nakinumdum ako sa usa ka sambingay kabahin sa duha ka mga anak nga ato ning madungog usa sa mga ebanghelyo nga basahon sa Domingo. Kabahin niya itong duha ka mga anak diin gisugo sa ginikanan nga paadtuon sa ilang uma. Ang usa niingon nga, "O muadto ko," apan wa di ay muadto. Ang usa miingon, "Di ko muadto," apan miadto di ay. No? Gitapos ganitong mausabingay sa pag-ingon, kinsa man nilang duha ang gikahimutan sa iyang amahan. No? Of course, katong niingon nga dili mo adto, apan miadto di ay. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kining obedience dili lalim, no? Kinahanglan gyud og dakong gugma ang pagsunod sa sugo. Kinahanglan nga isubmit nimo ang imong pagbuot, imong gusto aron lamang ka makasunod. Pananglitan diha sa mga kasuguan sa atong balay, no? Ang atong mga ginikanan daghang mga bawal. Sa usa ka anak, it takes a lot of humility, no? Pagpaubos, it takes a lot of isubmit yun ang kaugalingon. Ang kaugalingong pagsabot, ang kaugalingong pagkwenta, kung kita musunod sa sugo. Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, kasbon ako dili gyud pwede separate. Niining nang hitabo karon, it takes a lot of humility and obedience tungod kay daghan kaayong mga bawal.
Di raman ni karon ra, no? Karon mas na-emphasize lang siguro. Apan dinhi atong makita ang kaimportante sa pagsunod sa sugo. Kanang ingnon tanga stay at home, dili na sayon, ilabi na sa ka-active sa atong kinabuhi. Dili sayon nga mapuyo ka sa inyong balay, ilabi na kung naanad ta og laag. Apan, that's the only way sa pagpakita sa atong paghigugma sa atong nasod, sa atong lungsod, o paghigugma sa atong pamilya. Kay bawo man taan nino, kadungog kanunay man nato ning madungog, nga kung ang atong kaugalingon i-expose nato sa virus, no, naglaag tao niya gi-expose nato ang atong kaugalingon sa virus, muuli ta sa atong balay nga ang atong pamilya naa sa risgo, in danger. Asa man nimo makita ang relasyon sa obedience o sa gugma ni anang napita. Sa Hyderabad, kaning mga nanghitabo ron sa mga batanon, sa mga millennials, daghan kaayo nga post o paghigugma sa mga ginikanan, labi na kong birthday, no? Adto jud i-post sa social media, no? Pero sa tinuoray di ay in reality wala gyud ka na mapakita. Makaingon ta, no? Kung atong basihan ang ebanghelyo karon, makapangutana ta, kini tinuoray ba nga gugma? Pwede ba nato nga atong ingnon nga nahigugma ta sa atong higugma, pero sa iyang simple nga kasuguan dili na tutumano? Mao kini dako kaayo nga hagit karon diya sa atong santos nga ebanghelyo, ang pagkawala sa misa uban sa mga tao dili ra maoy source sa pagpakita sa atong gugma sa Ginoo. Aduna pay daghan ang pagbuhat o maayo sa uban na usa sa iyang mga sugo, ang pagtabang sa mga nanginahanglan, ang maayong relasyon sa atong isig katao. Kini mga butang, kini mga buhat, pagpakita sa atong gugma sa Ginoo. Kung atong tan-awon o pamalandungan ang iyang mga sugo karon, siya nagingon, ang mudawat sa akong mga sugo o magtuman niini mao ang nahigugma kanako. Hinaot nga nahigugma kita sa Ginoo dili lamang sa atong baba, kundi usab naa sa atong mga buhat. Nagatuwa ko sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit o sa yuta, ug kang Jesu-Kristo iyang anak ugtong ginunato, gipanangkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Birhen, gisakit sa suko ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay ug gilubong, mikunsad sa mga minatay sa ikatulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gika didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi o sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, sa kaampitan sa mga santos, kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Pinaagi kang Jesus atong dalan ngadto sa Amahan, atong dadon atubangan sa Dios ang mga panginahanglanon sa simbahan ug sa kalibutan, ug moingon kita, Ginoo pamatia kami, pakitaa kami sa dalan. Nga ang Espiritu sa puso, mabatunan ka namong tanan nga gikinahanglan ang pagsaksi sa paglaom. Mag-ampo kita sa Ginoo.
Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gahom mabatunan ni atong gilutos tungod sa pagsunod sa ilang mga konsensya o sa pagbarog sa ilang katungod. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni atong wala pa makaila sa Ginoo o ni atong napakyan sa pagsunod kaniya. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa kahayag mabatunan ni atong wala pa'y kabangkaagan kaniya o katong mga gikumpirmahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Nga ang espiritu sa gugma mabatunan kanamong tanan nga aniha karon dinhi ug ang anaa sa Facebook Live uban kang Padre Ulysses Bispo pinaagi sa among aktibong paghilambigit sa among gagmayng simbahanong katiligban. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Niining tuig nga ekumenismo pakigdialog sa mga nagkalain-laing tinunguhan o sa mga lumad nga unta makita nato ang atong kahiusahan diha sa pagtuo sa usa lamang ka Dios. Mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo, itugyan kanamo ang imong espiritu. Ginoong Hesus, ibubo ang imong balaang espiritu sa kalibutan o sa among simbahan. Itugot nga mag-una ka kanamo, padulong sa among gilauman ug tabangi kami sa pagtukod ug kaugaling kaugmaon uban kanimo kay ikaw mao ang among Ginoo hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo aron ang akong inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ka sa Ginoo ang sakripisyo ikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdaig pag-imay siya ngalan, alang wasaw sa kapuslanan sa tibok niya, santos nga simbahan. Ginoo, mudangat untangan ha kanimo ang among mga pangaliya uban sa paghalad nining mga gasa aron kami nga imong gihinluan sa mga sala maandam untaal lang sa mga sakramento sa imong dakong gugma kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Maanaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magmalipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayud niining adlaw nga mahimayaon kanu sa si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayud ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagkamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw nagmaya ang tibuok kalibutan. Ug usab ang mga anghel sa kalangitan diduyok pag-awit sa imong himaya diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Dahil na nagani sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos kaya ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang santos. Ipadalangin mo espiritu ang pagsantos ng mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya upan, mipasalamat kanimo. Mipikas umihatag nini ngadto sa mga tinunan ug miingon.
Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mo nga akong lawas kay tugyan alang kaninyo. Sa mapagi tapos sa panihapon, ikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag ni ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og Panginoon ka mga tanan gikan niini. Kay kini mong kalis sa akong dugo sa bag-ong tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga yula lang kaninyo galang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron maghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa atong pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik gani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Yesu Kristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining paans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip, nga ngayan nga moatubang walagad kanimo, himuha nga kami nga mga lawad sa lawas ug dugo ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo mo simbahan sa tibuok kalibutan, imo nga mahimpit kami diha sa gugma. Uban ni Francisco among Santo Papa, ni Patrick Daniel among obispo sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga among mga igsoon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himua kami nga ngayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban sa mga apostoles sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Yesu Kristo imo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatag ganha kanimo makagagahom nga amahan. Dihas kay usa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamito ng mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manlubos. Amahan na mo, anak ka sa langit, pagdayon ang imong ngalan, mabot ka na mo ang imong ginhalingan, matuman ang imong pagbuot ini sa yuta maingon sa langit. Ang kananon na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Pasaylo kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunuan sa kami sa daotan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon naron tidabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Yesu Kristo amo manunubos. Kay imo man ang gingharihan nga magingimaya hangtod sa kahangturan. Kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Mana sa kaninyo. Ipakita ta karon timaan sa atong pagkamanagsuot. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, haligi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, haligi kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini mao si Kristo. Siya mong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga nakalawad kanimo, apan ipamulong mo lamang, pamaayo ako.
pag-ampo alang sa usa ka espirituhanong pagkalawat. Akong Hesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw sa mag-ania kauban kanako, og hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot nga ako mahimulang kanimo. Amen. Makagagahong tunhay nga Dios, nga nagtubos ka namo alang sa kinabuhi dayon pinaagi sa pagabanhaw ni Jesucristo. Padaghana dinhi ka namo ang bunga sa sakramento sa Pasko ug ihatag sa among mga kasing-kasing ang kusog sa pagkaon nga makaluwas kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata para sa novel coronavirus. Dios among amahan, nisangpit kami kanimo, niining panahon sa amuang panginahanglan, nga unta mapanalitdan mo kami, batok niining hulga sa 2019 novel coronavirus, nga mikalas na sa pipila ka mga kinabuhi, sa among kaigsuunan, ug nahiagom sa kadaghanan. Nangaliw po kami sa imong grasya, alang sa mga tao nga gitahasan sa pagtuon sa hinungdan ni ining maong virus, nga nagdala sa makalilisang nga sakit. Giyahi ang mga kamot, ug lamdagi ang mga hunahuna, sa mga doktor nga nag-alima sa mga masakiton, subay sa ilang katakos, ug dinuyugan sa gugma ug kaluoy. Kanila usab ng mga kawani sa lokal ug nasudnong pangagamhanan, ug kanilang mga pribado nga mga ahensya nga nangita og kasubaran sa maong epidemya. Mahatagan unta sila sa imong Dios ng lamdag. Nangaliw po usab kami kanila nga nahiagom sa maong epidemya. Mahatagan unta pagbalik ang kapiskay sa ilang panglawas. Itanyag kanamo ang grasya, nga maghayusa kami sa pagbuhat, alang sa kaayuhan sa tanan, o pagtabang sa mga nagkinahanglan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga nagapuyo ug nagahari uban kanimo, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, panabang sa mga Kristiyanos, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Ang Ginoo mana kaninyo, Maanaw sa kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahon sa tanan, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng Santos nga Misa, dadan yung gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Ang
salamat, salamat.